adlaw mga bata, malipayon kaayo kami nga makita kamo karon nga nagtapok aron makakaton ug mas makaila pa nato si Jesus sa sakramento sa Eucharistia. Mao kini ang pinakabalaan nga komunyon. Ang sakramento sa Eucharistia ang tinubdan o kinauyukan sa Kristohanong kinabuhi nga mao ang lawas o dugo ni Kristo diha sa dagway o bayhon sa pan ug bino. Gitukod na Jesus ang sakramento sa Eucharistia diha sa katapusang panihapon kauban ang iyang mga apostoles. Mabasa sa CCC 1324, ang Eucharistia mao ang kasing-kasing ug tumoy sa Kristohanong kinabuhi. Kini mao ang sakramento diin ang tinuod ug buhi nga presensya ni Kristo makita sa tinapay ug bino nga gihiusa sa gahom sa Espiritu Santo ug sa pulong sa pari. Ang Eucharistia dili ordinaryo nga simbolo lamang, kundili sakramento sa tinuod nga presensya ni Kristo, lawas, dugo, kalag, o pagka-Diyos. Ang pulong Eucharistia, gikan kini sa Grego nga Eucharistia nga nagpasabot nga pagpasalamat. Sa matag misa, ang simbahan magpasalamat sa Amahan alang sa kaluwasan kang Kristo. Hanay sa pagpadayag. Tapos mahatag ang makalisang unod o kahulugan sa Eucharistia, ang sunod nga pagpadayag magsugod diha sa Eucharistia, isip mapasalamatong pagsimba nga gihimo sa katilingbang Katoliko, panahon sa pagsaulog sa panihapon sa Ginoo. Unya ang tulo ka paghulagway ni Juan Pablo II gigamit sa paghanay sa mosunod nga pagpadayag sa Eucharistia. Una, isip sakramentong sakripisyo, dayon ang sakramento sa pagkalawat, ug sa katapusan ang sakramento sa presensya, nga naglakip sa saad sa umaabot nga kinabuhing dayon. Unsa ang kahulugan sa pan ug bino diha sa Eucharistia? Isip abot sa yuta, gikan sa Dios o ginama sa kamot sa mga tao, ang pan ug bino naghulagway sa pagtambayayon sa Dios ug sa katawhan sa bangkete sa kinabuhi. Ang pan ug bino mao ang pinakaimportante nga sign sa atong Eucharistic Sacrament. Sa misa, ang pari mag-ampo og musulti sa pulong ni Jesus sama dito sa katapusan nga panihapon. Pinaagi sa consecration sa misa, mahitabo ang transubstantiation sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo. Si Kristo mismo buhi ug mahimayaon. Anaa gayud siya tinuod. Ang iyang lawas ug iyang dugo uban sa iyang pagka-Dios. Busa sa komunyon, dili lang pan ug bino ang atong madawat, kundi si Jesus mismo buhi ug tinuod. Mga bahin sa liturhiya sa Eucharistia. Una, pag-andam sa mga halad. Ang tinapay ug bino ihalad sa Dios uban sa atong kinabuhi ug kalibutan. Ikaduha, ang Eucharistikong pag-ampo. Ang kasing-kasing sa misa, diin ang pari mag-ampo sa pag-auhag sa Espiritu Santo. Pag-usab sa tinapay ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo. Paghandom sa misteryo sa kaluwasan ug pag-ampo sa mga buhi ug mga patay. Ikatulo, pagpakig-ambit sa komunyon. Ang mga tumutuo mudawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Isip pagkaon sa kalag ug pagtuo. Ang labing kumun nga mga ngalan mao, ang Eucharistia, ang Santos nga Misa, ang panihapon sa Ginoo,
ang pagpikas-pikas sa pan, ang Eukaristikanhong kasaulugan, ang handumanan sa pagpasakit, kamatayon sa pagkabanhaw sa Ginoo, ang balaan nga sakripisyo, ang balaan og Dios ng liturhiya, ang balaan nga mga misteryo, ang labing balaan nga sakramento sa altar, ug ang santos nga komunyon. Una, ang anamnesis, ukon paghandom. Sa Eukaristiya, dili lang kita nagahinumdum apan gipresenta usab ang sakripisyo ni Kristo sa Kalbaryo sa usa ka dili madugangan nga paagi. Ang sakripisyo sa misa ug sa Kalbaryo maura gyud. Ikaduha, mao ang transubstansasyon. Ang presensya sa tinapay ug bino mausa og mahimong lawas ug dugo ni Kristo bisan pa man nga ang panagway magpabilin. Ang pagbalhin sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo mao ang transubstansasyon nga mahitabo diha sa pagkonsagra. Sa pari sa pan ug bino sa pagbayaw ug pag-ingon, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo diha sa santos nga misa. Ikatulo, mao ang pakig-ambit sa misteryo sa Paskal. Ang Eukaristiya naghiusa kanato sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Kaupat, nga teolohikal nga kahulugan sa Eukaristiya mao ang komunyon sa simbahan. Ang tanan nga modawat sa Eukaristiya naghiusa isip usa ka lawas uban ni Kristo. Ang duha ka importanteng bahin sa misa. Liturgy of the Word. Mao kini ang unang bahin sa santos nga misa. Kini nagkahulugan nga ang Dios nakigsulti ngadto sa iyang katawhan. Busa maminaw gayud kita. Liturgy of the Eucharist. Mao kini ang ikaduhang bahin sa santos nga misa. Kini nagkahulugan nga ang Eukaristiya usa ka tinuod nga sakripisyo og pagsalusalo. Niining bahina atong mahimamat sa Jesucristo diha sa hulagway sa pan ug bino. Mga bunga sa Eukaristiya. Una, paghiusa kang Kristo og mas lawom nga relasyon ngadto kaniya. Kaduha, paghiusa sa simbahan isip usa ka lawas ni Kristo. Katulo, pagpasaylo sa gagmay nga sala o venial sin. Kaupat, paghatag kusog aron malikayan ang mortal nga sala. Kalima, pag-andam alang sa kinabuhing walay katapusan. Nganong kinahanglan man kita mokalawat sa lawas ug dugo ni Kristo? Sa pagkalawat nato, atong gidawat si Kristo ug mipuyo siya kanato. Dapat andam kitang mokalawat sa lawas ug dugo ni Kristo aron makaangkon kita sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon sa katapusang adlaw. Makita nato kana sa Juan 6:53 hangtod 54. Ang pagpikas-pikas sa konsagradong pan nagtimaan sa pag-inambitay. Bisan daghan kitang mokalawat, parihas lang na Jesus ang nadawat. Maskin unsa pa kagamay nga bahin sa hostiya atong nadawat, si Jesus gihapon ang atong gikalawat. Ang pagdawat sa lawas ni Kristo kinahanglan angayan ug takos kita. Makita nato kana sa 1 Korinto 11:27 hangtod 31. Ang hanay sa misa, ang tibuok kasaulugan sa Eukaristiya, naglangkob sa reto sa pagsugod
pasiunang awit, paghimamat, paghinulsol, ang gloria ug pasiunang pagampo. Liturhiya sa pulong, pagbasa sa kasulatan, homileya, kredo ug pagampo sa katilingban. Liturhiya sa Eukaristiya, halad sa mga gasa, pagampong Eukaristiko nga naglakip sa prepasyo, pagsangpit sa Espiritu Santo o Epekleses, saysay sa katapusang panihapon, pagbayaw, paghandom o anamnesis, ikaduhang pagsangpit sa Espiritu, mga pangaliya, ang dakong paghimaya uban sa amin, reto sa pangalawat, amahan namo, pagampo sa pag-iwas, pagampo sa panagdait, pagpikasapan, pangalawat, pagampo human sa kalawat, reto sa pagtapos, katapusang panalangin, panglakaw. Mga igsuon na halad na atong Santo Servisa, maglakaw kita diya sa gugma o kalinaw o Kristo. Ang Eukaristiya usa ka paagi nga magpabilin sa Hesus uban kanato matag adlaw. Sadyang mudawat kita sa balaan nga komunyon si Hesus mismo musulod sa atong kasing-kasing aron magpuyo ug maglig-on sa atong pagtuo. Busa andama inyong kaugalingon, inyong mga kasing-kasing ug huna-huna aron makasabot ta og maayo unsa ka importante ang sakramento nga atong dawaton.